Hello, hello, hello! Welcome back, parents and students, to my channel. I am your virtual teacher, Teacher Judy. And in today's video, which is the fourth episode of the Mother Tongue series, we are going to learn about count nouns and mass nouns in Bisaya, maihap o di maihap na mga pungan. But before we continue, may I request everyone to please like this video and subscribe to my channel aron nga makakita pa mo og mas daghan pa na mga video sa maani na makatabang sa inyong pagtuon. Daghang salamat! Ato ng sugdan. Count nouns o maihap na mga pungan. Kini sila ang mga pulong o ngalan nga nagatumbok sa mga maihap nga butang. Sama ani niya nag-ihap siya gamit ang iyahang mga tudlo. Pananglitan, libro. Pila ka buok ang imong libro? Ni adtong grade 1 pa ka. Mansanas. Pila ka mansanas ang kaya nimong kanon? Itlog. Patatas. Mga bata. Pila ka mga bata ang anaa karon sa inyong panimalay? Balay. Mga tao. Mga hayop. Bato. Ug plato. Kini nga tanan mao ang mga pananglitan sa count nouns o maihap na mga pungan. Magpadayon kita. Ang mass nouns o di maihap na mga pungan, mao ang mga pungan nga nagatumbok sa mga butang nga masukod apan di maihap tinagsa. Mga pananglitan, asukal. Pwede ba natong maihap ang asukal tagsa-tagsa? Nah, kanus apa ka mahuman? Bugas. Samot na ang gapas. Tubig. Gatas. Palaman. Gas. Balas. Harina. Karne. Ug asin. Kini nga tanan mao ang mga pananglitan sa mass nouns o di maihap na mga pungan. Unsaon kaha nato ni sila pag-ihap? Atong tun-an. Naatay ginatawag na counters o iphanan o sukdanan. Aron maihap ang mga pungan o butang na di maihap og tinagsa, mugamit kita og mga counters, iphanan o sukdanan. Mga pananglitan. Sako sa bugas. Pila ka sako sa bugas ang makonsumo sa inyong pamilya sa usa ka bulan? Litro sa Coke. Botilya sa gatas. Pila ka botilya sa gatas ang kayang hutdon sa imong manghod? Tasa sa kape. Si Teacher Judy gainom og 2 hangtod 3 ka tasa sa kape matag adlaw. Kilo sa karne. Karton sa harina. Balde sa tubig. Hakop sa munggos. Kaning mga pungan nga sako, baso, botilya, balde, ug uban pa, mao ang counters o iphanan o sukdanan. Kinahanglan nga mogamit kita og counters aron nga masukod o maihap nato ang mga butang nga di kayang iphon og tinagsa. Nasabtan ba? Very good. Atong sulayan og tun-an. Hain ang sakto nga iphanan o counter sa asukal.
A. Panaksan, B. Kutsara, o C. Lata? Alang sa inyong mga tubag, pwede ninyo kini i-comment down below. Daghan kaayong salamat sa pagkuyog na pud nako ani nga video. Thank you for joining me in today's class. Please don't forget to like this video and subscribe to my channel. This is Teacher Judy signing off. Bye!